Asawa ko naligo day ka, humot na jud ng imuha. Pwede ba mag-ana-ana na ta? Tulog bitaw ang atong bata. Banako, pasensya na ka, kay naapa man ko'y bisita. Paghuwat lang kung mutinaw na, bisan pag magbinuntagay ta. Kining among kanta pasiaw ra, pawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko kanus apaman, kanus apaman kumakakuan. Anak natong usa gusto ko nang sundan, atong paspasan para mamangura. Banako, huwat-huwat lang, sunod si mana na kini mahuman. Sugod karon ikaw pangandam, sa ana-ana away kahumanan. Kining among kanta pasiaw ra, pawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko di na maagwanta, kay si Manoy perti ng isuga. Bahala na kung kanang lubog pa, banlawan lang inig mahumanta. Banako, pagkahangol ba, di ka huwat kung kanus di yun mamanghuran ang bata ta, kay ang pultahan sirado pa. Kining among kanta pasiaw ra, pawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig tinud para ni sa magtiayon ra. Banako, pagka-agresibo, iyang pusil gitiunan ko. Giing nagmatulog na lamig sa'yo, tungod lubog pa, di gyud mo tuo. Siya nagproblema kung asa na iyang bana, punta kun dili na lahi na ang iyang duda, dili na siya mahimutang gasakit iyang dughan. Kay ang bana tuas lain nagrapapam-pam, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Perti niyang hilak sakit iyang dughan, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Bana nang itaglaing lami para tilawan ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ra gyud lagi. Nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo. Nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo. Rapapam pam pam, rapapapapam pam. Wa na hadlok iyang bana
Hala nasakpan, no givideohan nga nagdulog ang duha. Murag gialimungawan, wala na kaagwanta. Nagdesisyon na siya, gihatag sa kabit sa way pagduha-duha. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang asawa na swertian nakakitag afam. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Wanahadlok iyang bana pangisi-ngisi lang. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang asawa na swertian nakakitag afam. Ingon iyang bana, please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ra gyud lagi. Nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo. Nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang asawa wa nay pagkigipasagdan na lang. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang banawa kamugon kay gipulihag afam. Ang iyang lolo nagtabi pikas baryo. Ang iyang lola buntag pananiid na. Ang iyang mama gamarites bisan asa. Natakdan na lang pud ang iyang papa. Perting kuya wa kaning ilang pamilya. Kay bisan kinsa libakon gyud na nila. Murag CCTV mga matawa gabae. Tutukan gyud ta kung kita mo agi. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha. Kay kung may isyu ka, hala pangandam na. Basig mabungol kas mga tabi nila. Kay sila marites nga pamilya. Ihay babayi gidaot nilag storya. Kay naka-afam para pangwartahan ra. Ugwa nagtugay ang bayin na suko na. Na barangay silang nga pamilya. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha. Kay kung may isyu ka, hala pangandam na. Basig mabungol kas mga tabi nila. Kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila. Kay gamayng lihok nimo itabi na ka. Pinaka marites dito sa baryo nila. Sikat kaayo ning ilang pamilya. Labi na sa iyang mama.
karon nakapalit kag cellphone kay nakapangutang kag gahapon. Unya sa ating bayad na stress na kaayo ka. Malipayon ka karon sunod adlaw maguol ug magsige na lang kag bagulbol. Lunes taman sa Biyernes sa utang gyud ka ma-stress, sa utang gyud ka ma-stress, sa utang gyud ka ma-stress, sa utang gyud ka ma-stress. Bayari utang mo bayari. Bayari utang ayaw biyai. Katong imong utang karon gilumutan. Ikaw pa masuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka wala pa ko'y kwarta. Giingnan pud ta ka pag huwat-huwat ra. Apurado kay ka unsaon mong kwarta. Ayaw pud pagdali mura na kag sikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo. Human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiluoy pa katong nangutang ka. Ang saad pa nimo dili abdag simana. Wala ko niingon nga di agtag simana. Ang ako ang saan basta makakwarta. Karon ka maningil, wajud kay matingil. Kay di pa ko mobayad karon lang December. Bayari utang mo bayari. Bayari utang ayaw biyai. Katong imong utang karon gilumutan. Ikaw pa masuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka wala pa ko'y kwarta. Giingnan pud ta ka pag huwat-huwat ra. Apurado kay ka unsaon mong kwarta. Ayaw pud pagdali mura na kag sikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo. Human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa katong nangutang ka. Ang saad pa nimo dili abdag simana. Uy dili yud lalim kaning magpautang. Kung atong atuon kita tagu-taguan. Kamu nga utangan, bayari ng utang. Ayaw limot-limuti para way mutagam. Kaniya mong kanta, pasiyaw-siyaw ra. Ikaw tawara na ato ang problema. Pwede chika ninyo sa nahitabo karon. Sayo kaayo sa buntag sige gring akong cellphone. Nagduha-duha gyud ko kung ako paning tubagon. Kay ang number wala maka-phone box sa akong cellphone. Ug pagkataod-taod nakadawat kog mensahe. Malas kay na off akong cellphone lubat ang battery. Gidali na ko og charge aron mabasa ang mensahe. Unya kalit og ni brown out na wala ang kuryente. Ug sa among tukaran na ay ni hunong nga motor. Ning
Gilili ko sa bintana o giablihan ang door. Nisugat sa kong pananaw ang rider nga nagdala sa parcel nga akong gi-order sa Shopee Lazada. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Hangyo ko sa rider nga di sa nako dawaton, kay wala pa gyud ko'y kwarta nga ikabayad karon. Pwede ba ipa-reschedule nako na ugma pohon? Hinaot imo kong hatagan ug laing higayon. Nya nasuko ang rider ug siya nagpagulbul. Patuga ko no kog order ug siya mo'y nahasol. Permi ko no ko mo order sa Shopee ug Lazada. Kunya inig deliveran wala di ay ko'y kwarta. Mautongan nagkalalis na hinuon ming duha, kay mamugos nga ang parcel ipa-receive yun niya. Kunya unsaon ko maningawa man gyud ko'y kwarta. Pwede ba ko nimong taplan ug mabayran ratika? Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Oy akong order cancel. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Kasi ako ay lumaki lamang sa aming farm. Di ko alam, ako'y mayor lang at simpleng babaeng mamamayan. May chopper lang at dosing sasakyan. Sana all. Dahil yan sa babuyan, meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, Sana all. lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa akin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. May dosing sasakyan, Sana all. dahil yan sa babuyan. Meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, Sana all. lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa akin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aaral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Sana all. Sana all. Ni adtog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo naginyahay, kasayo pagyud ug gikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Dahinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante. Kunya pagdawat na sa sobre, paadto og barangay si ante. Ang sobre iya nang giabre, 1.5 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si ate, ngutan na siya sa sekretary.
Unya nagvideo nagyud si ante kay naguol sa sulod sa sobre. Hangtod nag-viral nagyud kini nabalita na pud sa TV. I-question ang mga kapitan kung anong hila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman yung taon ning uban. Hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K 1.5 na lang. Di ta pwede mo dato kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba bisan unsaray giyama-yama, imbis kita na ning kamot ilahin ng untang iduot. Kay masuko gid na sila kung muasenso ta. Lisod ning Pilipino, daghang chismos sa chismoso, hilabtan ng kaayo. Kung unsa man ang diskarte nimo, wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot. Kung masuya man aw suya lang, talapad ra ng agtang. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang paglantaw nato, piling ra ba dato. Ang amo ang silingan, kita lang yun ang bantayan. Bisan pag sa Facebook man, liba kung yun taog taman-taman. Nya kung mag-post ng ganita sa achievements nga nakuha, gatuyog-tuyog na ilang mata, ang baba gayam it pa. Di ta pwede mo dato kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba bisan unsaray giyama-yama, imbis kita na ning kamot ilahin ng untang iduot. Kay masuko gid na sila kung muasenso ta. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang paglantaw nato, piling ra ba dato. Sa Pilipinas ra nimo makita ang Marites Kabaha, Mang
Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabinang yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mang daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabinang yatay. Silingang hadlok, nga malabuan ang bubong. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabinang yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mang daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabinang yatay. Silingang hadlok, nga malabuan ang bubong. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Gadali og lakaw galakra ang tutoy. Naninda siyag lintoy, naninda siyag lintoy. Itawag siya sa isa nga ang nilakon para og kingkoy. Nakitabi na, kay ilibak si Maning lakaw. Napod si Auntie para manuroy. Nakitaan niya ang mga bata nga bugoy. Gikan tiyawan, kay napaakag itoy. Mangdaot manglibag pamantay sayo pa sa buntag na nabinang yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibag pamantay sayo pa sa buntag na nabinang yatay. Silingang hadlok, nga malabuan ang bugoy. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak na ri, daot diri, hilak tanong yatay. Libak na ri, daot diri, hilak tanong giatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya uta sa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Ikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon din ang mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya uta sa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang gana niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay.
Ay baning ako ang kinabuhi. Way ana kay ang ganan niya nawala. Ay ang iya mas una pang namatay. Ay ang iya mas una pang namatay. Ay ang iya mas una pang namatay.